Butan sa kazuning amang kinamahuran guys. Bagong kasal, lagi ka na sila nag-honeymoon. Muli sa Daris by every other day. Kay mayon sang nanay sa mga katid sa kanunay ug sudaan. Ko salamat pulo sa suwa. Hindi magluto. Dara po hinguto na uli lang maghinguto dari. Kaya mga bata gipang kutuan hindi hingot ni mga kaguwanga mo. Mi kita, ikaw ray ligag mata. Di oy, sakit ko ng mata pero makaklaro mo ang mata. Ayan, ibalik dali mong kuto yan. Yatin sa lima maika. Ano siya tuloy sa may balisan? Ah, manakadak kang Rosale. Yata ko jangan terus sa ligid. Ah, di patjun day kay di makatakod. Salamat sa suwa, Flor. Huwag sa mga prutas ni Pader. Hi guys! Good morning, ako na pud ni karong adlaw guys, magligo kog panda kay grabe ning ruwa ka kuan. Ugaw na wala maligo guys, murag niinit naman karon. Mo ni sang paliguan silang duha ni Kabang. Ganaan man sa maligo guys na grabing baga ag buhok. Unsa man ay tagsang kuto. Yan gikuturo po kayo na. Maligo po kayo na kaya magsuod ta. Yung paligo po kung mamay kama. Yung paligo ka mamay ka dire. Kasi ka magpaligo sama mo siro. Ay, paligo po ka mamay ka. Paligo ka na, day. Bago magkabaw. Pagkakas ni Guru Adeo. Runiwang day siya. Kung kami rin sa lawas. Niwang manis day, jarang balibo baga. Kita bang? Bang bang! Ano bang bang? Eh, kamagagkot. Ngayon na ba siya kamatan sa kuto? Tabunan mo ko Barul. Kaya bang bang? Si Kabang guys, sumana ni sagligo. Ara mabidyohi guys ganina. Wani problema guys kay nipis ra ni sag buhok. Dia pag pahanday-handay na oh. Kayo man nagligo, limpyo na. Saday? Nga naman? Nga naman? Nga naman day? Ala! Ala! Uy, ginoo ko nagligid-ligid makaslapok! Hala na unsa na? Uturuan ka nagligo ron. Halaka. Nara jang tail guys. Kaya maging na guys ay. Sa mayor. Murag koan, sa mayor. Baba ka dyan. Arang lamiha mo ra magtilog virgin pa puti. Arang. Dek-dek kan baka nagmartilyo. Nagkuhan magay kugang pikas na kay na. Entonces, Salaod. kana pa dispanda nga og naasa ta Hawa na panda, be, panda. Urong-urong problem pag may panti ka ba? Kurya. Bago na sang ligo guys. Lamig tug ni panda. Ah guys, puti di sang panit. Bisa kasag tao tuwa din sa kasagsok. Gisang Narining doso ni atang kimisong dani ha. Bidli sa ting Misong. Ah, sar ka kuting. wala may kay. May tuting. Ah, lamig di kuting karang baga ah. Oh, okay ra. Dahil pag nipis. Sabot na sinaw-sinaw. Yes. Nara guys, lamig jang koko guys, sa si Jarapod. Buwa ko ra kay nagpahilo ko sa nawa. Unsa na ni? Tawad. Na intonsis na. Pahinlo ko na to. Saba na raman. Ba na raman ka dyan. Di na magsabi. Kasa. Di ko nandiay, border. Namorderan. Di morder. Putangan na ni Zao kung saan nga daw, sinaw-sinaw. Tangan na hag. Ampulokyo. Pulukyo. Apelido ng Ampulokyo. Tangan na hag. Sinaw-sinaw. Kaya warang mag-disco na niyang tiil. Be, mas nice na. Tapos kay samad man, gimorder man. Ano
Ano, zaman gisamaran na, nabili na na ay. Yan siguro nabilin. Nara na diyan atang padawan. Panda, maigo galing yung kuko panda. Na murder guys, gimorder sa naglimpyo. Manang ako, nagadi maghinlo. Ay, sos! Niingon ako. Samaran. Diyan na yun, okay, samaran na. Gara, ay sus di ay ha. Nalagkoy-koy na item na dinas koy-koy, sigbike bike. Araman. Tersada. Hindi ra mo liwang. Ang niwang na ka koy, sikag bike, magniwang jud ka. Ay madyo. Pasingit. Hi guys, mazong hapon. Magluto di ko sa danon guys, kaya niabot si Florame. Kagdag suwa. Karong hapon na day guys, ako'y magluto o panihapon kay. Uy, magprito rin isda day kainin. Kay Mibay lang po. Niabot si Florame guys, arang gusto kabutan ng mangod kasag ninja na dito kalipat ni Madir. Bye ka. Kuha nila ron, mapipaghuli ka gani mo siguro? Sarap. Gapon na di ko no. Razap na pwede. Diyan guys, nagbuli na, di dyan na dari mo uli o dang suwa. Suwa gazit. Nang dasi sa kansay danay, naghanang prutas. Saging. Prutas, saging, na parang tatay dyan. Hapon to. Kuhan isda nga, mahalun. Sa isda anay. Bago na rin. Yan na guys, yun na na nagkuhan guys. Nag-isda sa isda, magkuman. Ano ito ka itong Kanang isda. Sa pinanggagazin ni Zagzang apoy sa kunong prituhan o kuan. ito ang suwa. Suwa, kaya di mo makawag sinabaw lagi ng bata. May mantika na. May prito ni ka. Diyan. Ako'y magdanga guys. Doon ang ganda niyang luto lagi. Agang luto rin naghana guys kay kuan. Sarap sa isa ganyang luto. Kay kanay laging nay kuan kakulian di kapagan manawa na may kakaanog paniudto lagi. Ito ang luto. Agsa kalulili guys kay namut kay special lang kun zaog. Kuan, pritong nanay. Kay di man lagi mo kag sinabaw lagi ning bata. Kay nanad magpinabagking. Tubang diha, pinabagking ag kuan suwa, pinirito. Sana all. Salamat po sa suwa. Hindi magluto. Dara po lang hinguto. Nauli lang magdang dari. Kaya mga bata gipang kutuan, hindi hingot ni, mga kagawa nga mo. May kita. Ikaw rin ligag mata. Di oy, sakit ko ng mata, pero makaklaro mo ng mata. Ayan, ibalik dyan mong kuto yan. Yatin sa lima maika. Ano siya tuloy sa may balik dyan? Manakad kang Rosale. Yata ko na pero sa ligi. Di, patjun day. Kaya di makatakad. Salamat sa suwa, Flor. Huwag sa mga prutas ni Pader. Prutas, taghan, parang katay. Ini guys. Nagka mo kayo sinabaw. Sa perito hunay. Nadan taklo ba no? Kani mo tag. Yan na guys. Among kuhan. Orang diri. Uy, nanak ko ni kurente, be. Matumbang mo ni. Sige lang. Sige na. Kana. Pataas. Pataas, Dan. Sige. Uy! Nari kurente! Yay! Ikaw ganina pa gali. Ganang way sa kag-breaking. Woohoo! Hibit ako. Siko kay nag-break. Kablat. Isang mga istorya na. Nari kurente yan. Nalipay ma. Yay! Sadaw. Nalipay ma. Woohoo! Nari kurente! Video na. Yes! Ani ka na, kanina pa ko rin siga rin, Pedro. Siga kang mata. Hilamdag na dyan, guys. Okay, di na Ito tapos ko yung nagpa-spray ka rin. Sa may guys, sorry ako. Ganito ko na anak ko. Wabay mong bilang kusina. Lihay pa ka. Init, wala init. Hindi ka nabasa ito. Hindi ka ito pwede magamit. Pagdalo, lipay ka na eh. Lipay ka. Yay! Kasi po, ni kakaginin eh. Kakagwag na. Ate, pagkasa na. Ay mong kusina. Sa tay? Ingit-ngit mangyapon ni mo kayo makakakita. Hindi na ito na siya. Ha? Nasulog mo ng isa.
kusina ngit-ngit. Dari to wapa kay wapa na kuan na basta sa bagkuan. Kalibangan, Wapa pud, ugma na tay. ano man? Ngit-ngit man. Wala po Kuan siya. mataran. Kalibangan naman, mahal na huli, ikan dyan. Ugma na lagi. Ang saya na tay lagaw ko no karon sa kuno burnout. Nangutan ako dato may ka. May ka nangutan ako may ka. Papa, nalipay ka day nga nanay kurente. May ka nangutan ako may ka. Ah, nangutan na ra ka. A few moments later. Hi guys! Good morning! Kakita mo kamo ni guys nga nami suga. Nga suga ni Tiga nagamang suga ron. Gabi di ay nanawagit ni kaya nami suga. Suga. Makatinga guys sa pila ka buwan ng ngit-ngit. Kahit og kalamdag. Si Alia na gabi na mo mi kay ningon og pero sa ka mo burn out og utro tay. Ang lakaw. Da guys, kuan ko hinlo ko sa rep kay ay makatawa. Hinlo ko sa rep guys kay gini nga nagawin kami. Mugnaw. Ana humana nila hinlo. Magdala man igwali nagawa guys. Naputi na sa naglampiyohan kay salamat din guys kana nami kurente. Successful na guys ay under ko rin magguba. Red nila bisa karaan ni pala ni kapigring ay pa mga fingers tapos na ni. Pangalik ko baka ni daan sir. Kani pwede ba baka ni kan kirisita nga. Ang na sa dugay. Hey guys, sumana ko gino sa rep. Nagsita tayo na mahaw na gisang suwa kuan. Karning baboy nga kasi naka-relate na og sige na natin kusahos. Kay wa man lagi rep sa una guys, sa kamang karne buwad. Kusahos sa tayo no. Yung mga kinaraan pa bagay so may way mga rep sa una kanang karne asinan murag bagi ginamos. Pero di po parat ka do tay. Alright. Karne des naging wala grip gi pangbad ang karne nja. Isugbara. Pwede pa nagpritoon tay di. Really good. Naman, babaw ng kanat. Buhong. Babaw ng bugan. Ang buhong. Buhong na. Kasi yung mapagwan guys, wana buwad og balik. Karne laging bisinog binuwad. Tama ninunan tay. Ninunan. Kuha ka ninunan. Ano sama sama ka? Ano sa? Nay! Bada ni mo karne? Dala ka? Ninunan di ka tay? Kain sa manik ka. Ha? Kain sa kari. Di ko. Muka anda na. Kaan ba ko na ko guys? Nagkuhan ko kapira ko og biko day biko inatag ni manang Evangeline. Manang hilin day biko may marayang di kuan. Ko nakanak la. Kari. Kuan ako. Laging. Ano mo na dyan? Tabang dari. Tabang. Uy. Yan. Tawag kang mama ni mo.